Wire gini Brad, wire gini. Kani atong karga. Oh, kuning naglinya Brad. Sige. I-focus ang ilang naong ha. Oh, sige, sugod na. Okay, magpipili po. Sige, kanon sige. Okay na, ini. Dapat. Okay. Oh, jangan gubis. Ana-alang ko dyan, ha? Para bilis mo, ano? Lebih tahu ini, ha? Apa, Tam? Tayo. Ayo sakuil, Bil, sakuil. Ini mas aku. Siguro pwede ba? Salamat ka, ano? Bingit, ayun. Pwede na sa katakaan? Tunulan lang. Wala lang naturo. Dul ka ka, Brad. Sir, Wala pa sa city. Tapaw niyang hapon, sige. Ini ka, mapisi rin eh. Yang hapon, ang dress. Oh, ini kita dong. Ay, distansya lang, distansya. Salamat. Ayaw lang ticket, distansya lang. O, hinga lang, Sir Mike, kabalo na, ganun tingnan. Tapos, gubernur dito. Ang gubernur, so ilagay sila. kau tadi? Minggu sekali ba? Kira kaya? Hindi para diretso ta. Okay. Ingon mo ka. Sorry, doon naman na masok ko. Selamat ya, Sir. Selamat. Kang mamdidi na ha. Ya, salamat yun kay Duha ni ha kay Tinood din ako request. duha na to niya ha. Thank you. Dapat siya. Ay, ang bayad. Ay, iba na inood. Yan na, i-text ko na po sa iyo. Giling niya ba? Lo. Jangan, ini yang bilang saku dia ada. Oh, distansya lang, distansya. Distansya lang, ay lang sikit. Distansya lang dito. Salamat. Distansya lang ha. Distansya lang, distansya. Distansya, distansya. Atras kamay. Ada lah. Pagawas ang tanda ni. Pagawas tanan. Siya yang sering mag. Nah ini ha, ya. Distansya lang ha, distansya lang. 1 meter. Kung ngayon mo, sobra pa sa 1 meter. Angka, oh. Gubernur Kangkas. Salamat. Salamat. Brad, guslit ka na. Selamat bus. Oh. Personal. Oh, personal nila ha. Nabang.
Oh, nasa na sa balay ni Kuan, Sir Mike, kaning pagtulis ng katokod. Oh, up. 1 meter, distansya lang. Distansya lang palilog. Distansya. Kung mahimo, sobra 1 meter. Ano lang? Oo. Gobernador Kagat ni Usain. Si Vince Rico naman. Tara na to. Okay, turog. Yan na lang. Hey. Go, puslot. Gobernador Kagat. Distansya lang tahan, distansya Basta lang. 20 ni kasako. 20 niya pila ka magsulod. Dahil 5, na unong, na 7. Kapaliyo na yan eh, di ba? Unom. Unom. Walay pito arili. Unom rin eh. Gobernador Kagat. Salamat. Natiklay. Go, go. Natiklay kaya ha? Oh, sakoy mo ah, oh. Nagkadala ko sa kasako. Salamat sa tama. Kani, Bibi Kagat. Opo. Yoro, trita lang katag. Wala na, manalaman. Kami natakap mo nung atong natin, sir. Salamat. Salamat kayo. Ah, ganit personal. Iya, pila sa ako eh. Salamat kayo, sir. Mamang Bibi Kagas na. Sorry, isa kasako ni. Oh, isa Oh, kasako. isa kasakoy mo. Kasakoy mo ah. Ya, bisa biskutin. Red, good. Kagas. Salamat, Iner. Okay. Oh, dala na eh. Kang Gobernador Kagas din ay ha. Go, puslot. Bantay, puslot. Oh, hapit Buslot. na orot ha. Dili sa gobyerno ha, kang gobro na, personal. Salamat. Oh, isa kasako. Oh, pulangga pula ko. Oh, isa kasako yung mga boss. Sir, ako na ko da sir. Ayun no. Ilahin ang gudi ya. Leni ko sa kasako po ni. Imurag init kay kaya ba? Hindi na rin kaya, taon na ka. Oh, dara. Hoy, atras eh. Ayaw bitin. Distansya, distansya. Ayaw na mga bata. Ay, mga bata, ayaw na mga bata. Oh, yun mo. Atras, gamay, atras. Sulod na kasako. Init mo yun. Gagas. Gagas to. Okay, pila na eh. Ito. Distansya lang ha, distansya lang. Ayaw bikin. Tara, ang gagas ni ma'am. Okay. Okay. Bet, palihog ko itong last nga linya. Mo na ito yung last. May muipit pa mi, oh. Tulo. Ha? Tulo. Dua rito, isa sa nan. Ang gobyerno ng Kagat. Ang gobyerno ng Kagat, Ninay. Ang gobyerno ng Kagat. Salamat. Oh, gobyerno ng Kagat. Ito, pangiti. Kagat niya, ha? Okay. Pag-go, Kagat. Oh, sa kasapoy mo na yun. Thank you. Unahin lang ko. Sir, wa to kapil sir ba? Ha? Putol mang linya. Kasi ma-short food. Wala ko sa ito ninagin niya. Oo. Ang go. Gagas. Gobyerno Kagat. Dito, Dito.
Nay, balik mo ka, Nay. Salamat kayo. Wala, oy, karoon kami. Ha? Tanggog na, ha? Sige. Tanggog, nagas. Bakit lang, Urot? Tanggogin mo nagas, Nay. Oh, tanggog nagas, Nay, ha? Ayan. Oh, tara. Salamat. Okay, wala na. Oh, dali mo, dali mo. Oh, Ito. Oo. Last, napay isa. Pila na ba? Isa. Sige. Oh, last na. Sa busot. Oh, sa kasapal mo. Wala na, ha?